Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Sa ngalan ni Bobby Nalzaro, ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako ug mga mahinungdanong balita sa Central ug Eastern Visayas, ako si Luan Merondina. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Mga kapuso, di magkumpiyansa bisan panahon sa pandemya, kinahanglang magbantay batok sa pagpanglungkap. Ania ay usa sa mga lawak sa CSWD sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gilungkab. Mga laptop, cellphone o cash nahanaw usab. Ania ang report. Ang Social Welfare Officer 2 nga si Marcos Bao mo'y unang nakamatikod nga gilungkab na ang usa sa mga lawak sa second floor sa CSWD office pagsulod niya sa trabaho pasado alas 7 ganihang buntag. Ang kandado sa ilang opisina giligwat na. I was just thinking na basin ay nabili na, kauban ako nabili ng key, manang gidistrong ka. Pag abot na ko diriwa naman, pwede namang disarray ang mga table. Nangaabli na usab ang mga drawers ug cabinets ug nahanaw na ang mga personal laptop ug netbook sa tulo ka mga babaeng social workers. Nahanaw na usab ang usa ka cellphone ug 600 pesos nga cash. Pagkahibalo na ko nga nalungkaban, ang ako amang yung table pod mo akong gisiguro gyud. So kampantira ko nga abi na ko og wala ra kay takiin pa lagi ang kanang kandado. So pag abli na ko mo nalagi ako nakitaan nga wala na nga ako ang netbook. Hinuon wala hilabti ang mga printers ug PC sa gilungkab nga kwarto. Usa sa gituhuang giinteresan sa suspitsado kining usa sa ilahang mga air conditioning units. Dayagman nga gisuwayan kini pagtangtang tungod kay naukal na ang styrofoam nga gialin ini. Posibleng naapiki lang ang suspitsado hinungdan nga wa na niya kini mada. Gawa sa giligwat nga pultahan sa Unit 3, wala na ilaing kwarto sa CSWD office ang nalungkab. Apan naabli na ang glass door paingon sa ramp nga mo'y agianan sa mga PWD nga konektado usab sa Barangay Mayor's Office ug kini ang gituhuan sa mga taga CSWD nga mo'y giagian sa suspitsado. Ang dapit haduol usab kaayo sa mga panimay sa luyong bahin sa CSWD office ug ngit-ngit ang dapit matag gabii. Matod ni Annabeth Quizon, OIC CSWD, posibleng nasuhito na sa dapit ang sospek apan kumbinsido siya nga dili inside job ang hitabo. No, I don't think so. Dili. Remote kaayo nga possibility. Basi client sa una, whatever, nakita siya, ay nana, di ta kahibaw, pero basi, no, karoon na ba panahon na, lisod kaayo. Ang Police Station 5, padayon pa usab nga nanguha og dugang kasayuran aron matumbok ang posibleng responsable. Ato pong i-check sa area kung basin na ay mga possible nga CCTVs nga makakita sa ato ang possible suspect. Sukad miigo ang pandemya, kini na ang ikaunom nga insidente sa pagpanglungkab sa jurisdiksyon sa Police Station 5. Tulo ni ini may natumbok na nga sospek ug napasakaan na og kaso. Samtang ang duha wa na mipakita og interest nga mopasaka og kaso ang mga biktima. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa ka lalaki ang nadakpan kay nagpakarong ingnon nga nag-order og mahalon nga cellphone. Inay nga mobayan, gilab ni ang cellphone ug dayon sibat diha sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report.
Nasikop sa mga sakop sa Talisay City Police Station, maong 23 anyos nga si Reggie Kyle Barquero, taga Barangay Dumlog. Siya ang ipasingin lang misuway og labni sa malong cellphone sa dihang gideliver na unta kini kaniya. Apan inay nga mobayad, milahos kini og sibat dala ang cellphone. Pinaagi sa hot pursuit operation sa kapulisan na dakpan ang suspect. When the lalamove driver arrived, instead niya yung paliton, yung gidagan ang cellphone ng iPhone. So, mipasidaan si Pilares sa mga nag-online selling sa bag-ong modus. Iya silang giawhag nga magmatnon kanunay kung ikasabot nga mopalit og cellphone. this is a warning to all those who are availing online selling that there are unscrupulous individuals who are using this medium in order to perpetuate their criminal acts. Pasakanog kaso ang dinakpan karong adlaw. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Ka mga pulis ipakatap sa nagkalain-laing samang sa dakbayan sa Cebu sugod ugmang adlaw. Samtang mga senior citizens ug mga minor de edad dili gayud mahimo nga musud sa mga samang sa Cebu City. Ania ang report. Alas 5 sa buntag ug maadlaw ipakatap na sa Cebu City Police Office ang ilang masakop sa nagkalain-laing samang. Kini subay sa paghigpit sa protokol alang sa mga muduaw sa mga samang nga ablihan alas 6 sa buntag ug mutak-op alas 6 sa gabi sugod ugma. Kaabag sa mga pulis ang mga force multipliers gikan sa barangay ug ang task force kasaligan. Dili lang siya police assistance desk but a multi-agency center na naa dito ang bumbero, naa dito ang taga city disaster, of course ang mga taga barangay. So ready ta sa mga labi na sa katong mga dagko nato nga mga samang. Giklaro ni Police Colonel Josefino Ligan, ang Cebu City Police Office Director, nga kadtong adunay mga quarantine pass ang tugutang makasulod pasiusab sa number coding o sa ilahang schedule. 30% lang sa mga tao ang ilang tugutan ug ang uban gikinahanglang maghuwat sa gawas hangtod nga makapuli. Usa ka oras lang ang limit sa mga tao nga mobisita sa sulod sa samang. Gidid-an gyud ang mga senior citizen ug ang mga bata nga mosulod sa mga minteryo. Hinon, magpaabot pa ang CCPO sa executive order sa mayor mahitungod dinhi. Kung inyo ang quarantine passes, ad even man na, Lunes, Martes, Santod, Domingo, ana ra pud nang adlaw inyo ang pagawas. Samtang ipaniguro sa PRO7 nga mapatuman ang minimum health protocol sa mga sementeryo aron malikayan ang virus contagion. The observance of the basic health protocol should be in place. Kauban si Marlon Bilgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Formal nang gipalabang sa Konseho sa Mandaue ang komprehensibo nga bike lane ordinance. Apan bisan pa man sa pagduso niini, gipasalig sa City Hall nga dili sila mag-require og pagparehistro sa mga naggamit og bisikleta. Ang report ni Nico Sereno. Labi na sukad miigo ang pandemya, mas midaghan ang migamit og bisikleta nga matang sa transportasyon. Ang uban nakitang gamit kaayo kini tungod sa limitado nga pampublikong transportasyon karon. Sa Mandaue City, una nang nakabutang og mga bike lanes ang syudad sa pipila ka mga kadalanan. Alang kini sa luwas nga pagbiyahe sa mga bikers. Ang mga tao naggamit na og bisikleta. And then para sa safety sa ato mga bicycle rider, mo na naghimo ta og ordinansa about ining bicycle lane. Ubo sa ordinansa, giawhag ang pagbutang og dugang bike lanes sa syudad. Ingon man pagmontar og dugang bicycle infrastructures, mga bike rack o parkinganan sa mga bike sa mga pampubliko nga establishmento. Ang mga private establishments gi-encourage sab pagbutang og bike rack. Ingon man dugang libre nga bike repair stations aron makatabang sa mga bikers nga makasinati og problema sa kadalanan. Sa mga private establishments sad ato sa silang gihangyo nga 5 to 10% sa ilang allotted parking area buhaton nga bike rack. Apan bisan pa man sa pagpasar sa ordinansa, giklaro ni Lumapas, walay plano ang City Hall mumando og pagparehistro sa mga bisikleta. So di na nato sila hatagan og additional burden nga mobayad pa sa bike registration. Pasado na sa first reading ang ordinansa nga giduso pa sa Committee on Laws alang sa dugang review.
Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gisiradan una ang Tubigon Municipal Hall alang sa total disinfection human magpositibo sa coronavirus o COVID-19. Ako sa kakawani, anis gutang kawani dili LSI o dili usab OFW. Sa advisory sa LGU sa Tubigon, gidasig nila ang tanang mga empleyado nga mag-RT PCR test o mag-strict 14-day home quarantine. Wa pa masayri kung kanus subling buksan ang munisipyo alang sa mga transaksyon. Gisiradan sad ang fish ug meat sections sa ilang merkado alang sa disinfection. Ang Tubigon adunay 33 ka kaso sa COVID-19, 21 ang active cases ug 12 na ayo na. Kanunay ipahinumdoman ang mga residente nga magmatngon ug angayang musunod sa minimum health protocols sama sa pagsulob og face mask ug face shield kung anaa sa pampublikong lugar. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tanang operasyon sa Dolomite Mining Corporation o sa sister company nining Philippine Mining Service Corporation. Lakip na ang pag-export ang temporaryong gisuspenso sugod karong adlaw. Kini nakabot nga desisyon ato sa pagduaw ni GENR Secretary Roy Simato sa lungsod sa Alcoy. Kaganinang udto, adunay live report si Femari Dumabo. Fem. Yes, ala na maong desisyon nga nakabot ni Environmental Secretary Roy Simato aron kini himuon ang insaktong pagsusi kung aduna by environmental impact o violation ng duha ka mga kumpanya diha sa Pugalo sa lungsod sa Alcoy. Kini human usab unang nipagawas og kabalaka ang provincial government kabahin niini. Unang nakigtagbo si Simato sa kadaguan sa DMC o PMSC aron pagpasabot kaniya kalabot sa operasyon gikan sa mining operation sa DMC hangtod na sa pagproseso sa Dolomite ug ang pagtransport niini agi diha sa ilang shipyard sa PMSC at bangra usab sa DMC. Giangkon sa sekretary nga natagbaw siya sa pagpasabot sa mining operation apan iyang giangkon nga nabalaka siya sa environmental impact ilabi na sa pagbalhin sa mga processed dolomite ngadto sa barkong mukarga atol sa iyang pagsusi sa shipyard kaganihang udto. Gibanduan niya ang kadaguan sa Environmental Management Bureau sa pagsusi sa air ug water quality sa lugar ug ang pagpadala og mga diver sa lugar aron pagsusi kun aduna bay mga corals nga nangadaot. Gibanduan usab niyang MGB7 sa pagsusi sa mining operation. I have to stop the operations to conduct a investigation muna. Then after na malaman kung may violation na wala, then kung may violation, then we have to suspend the company. Gani usa ka ekipo nga high volume air and water sampler ang gipahimutang na sa lugar pagsuta sa air and water quality. Sa pikas nga bahin ninyo makita mo kana ang mining operation sa Dolomite Mining Corporation ug sa paglabang sa highway mao na kini usab ang kabahin na sa operasyon sa PMSC lakip na niini ang kining sa shipyard. Sa pagduaw ni Secretary Simato karong adlaw walay operation nga ipahigayon hinungdan nga sa iyang pagdeklarar nga temporary kini nga suspended pending sa investigation matod sa mga nagdumala nga andam silang mosunod. Ilang order sa amo adi mata makasupa kadto. Na may sulat nila ba, so amo lang gipaquery po nila ba kay at least sila may regulating body. Magagad lang una sa resulta sa pakisusi ang pagbalik sa mining operation. Samtang gibutyag sa mga mulupyo nga nakatabang udako sa barangay Pugalo ang operasyon sa DMC ug sa PMSC sa ilang lungsod. Gipaybaw ni Maximo Katulpos kanhi barangay kapitan sa Pugalo sud sa 11 ka tuig nga 1.3 milyones pesos ang labing gamay nilang kita sa barangay gikan sa minahan. Mukobra sila sa lungsod og 800,000 pesos sa real property tax lang matag tuig. Gawas nga libre ang ilang sand and gravel alang sa mga infrastructure project, may pangnabuyan usab ang ilang mga laborer. Wa mapiktuhi ang mga isda o mga kinason haduol sa ship loading area nga nagsalig sa ilang pangnabuhi sa pagpanagat. Kinimatod pa man sa usa sa mga asawa sa mananagat. Sana pagkapitan ako. So ang mong gidawat annually doon na may 40% sa national RPT share, real property tax share. Mga mga yog kuan mga tagon sila ma'am. Kanang mga kuan ba na mga
mga hinabang. Alang samtang gitugan usab ni si Mato nga kabahin sa taxation issue sa duha ka kumpanya ngadto sa provincial government nga iyang gibutyag nga gimanduan na niya ang mga legal department sa MGB aron sa pagsusi usab niini kun unsa ilang mamahimong rekomendasyon o opinion hinon matud niya nga ang gobyerno ang aduna gikatungod sa pagtax. Samtang siyang bahin si Gobernador Gwendolyn Garcia karong hapon ni padayag sa iyahang pasalamat ngadto kan si Mato sa dinaliang aksyon nga gihimo. Alan. Salamat, Femery Dumabo. Bukas na matag adlawng Domingo ang tanang establishmento sa dakbayan sa Talisay tabi sa tibuok Simana. Si Chona Carrion sa report. Tungod sa nahitabong pandemya o paglikay sa pagtakod-takod sa COVID-19, matag Domingo, temporaryong gipasiran ang mga establishment sa dakmen sa Talisay. Apan karon, mipagawas na og bag-ong executive order si Mayor Samsam Gulyas nga nagtugot na sa mga establishmento nga ablihan kini sa adlawng Domingo. Sugod karong adlang Domingo, abli na ang tanang establishments dinhi sa dakbayan sa Talisay, ilabi na ang grocery stores, supermarkets, lakip na ang merkado publiko. Lakip sa gitugutan nga makapaninda tibok adlaw, maong mga manindahay og lechon di inaila ang dakbayan. We have consulted with our business community, consulted with our constituents, consulted everyone involved, and we decided na it's time to open on Sundays na sad. Sa executive order ni Mayor Gulyas, giauhag niyang matagduma sa establishment nga ipatuman gyud ang health quarantine protocols. Matagtaw nga mamalit umusud magbitbit gyud og quarantine pass. Lakip na ang pagsulob kanunay sa face mask o face shield. They should enforce health protocols within the vicinity of their establishments. Then hopefully sad na kami mag-monitor whoever is found out that is not following health protocols, we will call their attention. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan mipahipo sa mga tao nga nalisuan sa insaktong pangisip ug naglibod-libod sa kadalanan. Gihimo kini human makadawat og daghang mga reklamo kabahin sa usa ka babay nga manapat sa mga tao nga iyang ikasugat. Gipangunayan mismo sa mayor ang pagpahipo sa maong babay ug kasamtangan siya karong gibutang sa usa ka rehabilitation facility ug gihatagan sa dakbayan sa inadlaw-adlaw ni ining panginahanglan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Taliwa nining nasinati natong pandemya, padayong ibalik-balik sa mga otoridad ang pahimangno sa hustong paglabay sa mga hazardous o infectious waste. Sa Mandawi City, mituman sila og proseso aron masigurong mapatuman kini. Kini ang gisusi ni Nico Sereno ug Ania ang iyang RTV Presents. Matag adlaw ubay-ubay nga mga persons under monitoring ug under observation ang dadon sa Mandawi City swabbing area diha sa usa ka pribado nga parke. Didto sila kuhaan og swab sample aron matino kung positibo o negatibo ra ba sa COVID-19. Mabuntag sagad ang operasyon sa swabbing facility. Ug pagkahuman, dili kalikayan may mga basura nga ma-generate. Ug kay miatiman man sila sa mga posible nga COVID patients, makonsidera ang basura nga hazardous o infectious waste. Dinhi namusod ang IWRT o Infectious Waste Response Team sa Mandawi City Environment and Natural Resources Office kun Macsenro. Pag-abot nila, siguroon ang pag-disinfect sa mga basura sa di pa kini hingpit nga malabay. Gikan sa pasilidad kundi gi-pick up ang infectious waste, dadun dayon kini sa transfer station sa may karaan nga merkado. Adto himuon ang laing round sa disinfection sa di pa ibalhin sa mga containers. Ang ato yung task gyud ana is to make sure nga ang infectious waste nga na-generate og asa nga source is properly transported, properly handled, properly disposed adto na sa atong third party. Sa maong dapit na kuhaon sa treatment facility provider ang maong mga hazardous wastes. Sila na unya ang mupatuman sa husto nga proseso sa pag-dispose ni ini. Once the source is confirmed by the authorized departments like the City Health Office, the City Mayor's Office na COVID diha, ang proseso is dili siya magawas kung dili ma-disinfect ni barangay or ni household. And then, once disinfected siya, isud siya sa yellow plastic bag, i-seal siya, and then ikarga
ihato dito. Gawa sa swabbing facility, ang taga Maxenro Team Sab ang mo-pick up sa basura gikan sa Central Quarantine Facility ug mga areas nga na lockdown. Kining mga lugara dunay napondo nga mga hazardous wastes nga importante nga matreat pag-ayo. All waste, we call infectious waste coming from COVID sources, i-collect na together with the barangays and the city, kita sa Sendro. Butang dito tanan and then dito i-pick up sa atong transport, storage and disposal facility partner. Usa sa Maxenro garbage collectors si Marcelino. Bisan sa risgo sa trabaho, pag-handle sa infectious wastes, gipaniguro niya, luwas siya og natuman ang mga health protocol. Sa trabaho, hindi kita magkulbaan. Okay ron siya. Ito may mga precautions sir nga imong ikuan sa pagdalingon sir. Among ikuan, mag-safety nisunod mi sa protocol ba. Sa tibuok syudad, sukad Abril sa pag-igo sa pandemya, moabot na sa 56,843 kilos sa infectious wastes ang na-generate sa Mandaue ug ilang na-forward sa service provider. Naagid tay system since pagsugod katong nagsige na tag-lockdown plus katong mga waste nato sa swabbing, sa hospital, di na siya isagol. Naatay transfer facility. Matod sa mga eksperto, dili lang health crisis ang atong giatubang karon, posible pa kuno nga musangpot sa environmental crisis kung dili husto ang paglabay sa mga infectious o mga hazardous wastes. Kini ang gipahimug-atan nila nga unta matuman ang husto nga proseso sa disposal niini. Uban ni June Sulon, ako si Nico Sereno ug kini akong short docu. Mga sakop sa probe ni susi na sa mga sementeryo sa dakbayan sa Cebu aron pahimangnuan ang mga tao ilabi na kadtong nanginabuhi susud ug gawas nga mutuman sa mga protokol sa syudad samtang aduna nay mga tao nga miduaw ug una aron makalikay sa mga istriktong pagpatuman sa lagda sugod ug mga adlaw. Ania ang report. Ang Caritas Cemetery ang usa sa labing dako nga samang sa dakbayan Cebu. Matod sa caretaker nga aduna nay mga tao nga miduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Hinuon, ginagmay pa lang apan gipanglantawan nga mudaghan pa sa maabot nga mga adlaw. Ang sitwasyon karon diri sa Caritas Cemetery mingaw pa apan ugmang adlaw sugod na usab nga istriktong ipatuman ang paglimit sa mga taong muduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi sa mga samang sa dakbayan sa Cebu ug limitado sa bang oras sa ilahang pagpundo sa mga sementeryo. Si Manong Felix, nasugatan namo samtang padong nga managkot sa iyahang mahal sa kinabuhi. Mas maayong mauna sa pagbisita aron dili na siya mahasol gumikan sa pag-istrikto sugod ug mga adlaw. Likay lang ta. Samtang naabtan sa GMA Regional TV ang masakop sa probe nga nagroving sa masamang. Tinguha nila nga mapasabot daan ang mga tao nga mutuman yun sa protokol nga dili mamaligya haduol sa mga samang. Lakip sa gitanaw nila ang kalihukan sa mga tao nga naa mismo nanimuyo sulod sa mga samang. Gipaniguro nila nga way magsamok-samok sa kadalanan nga mga tinda ug ubang panginabuhian. Punya ang sagawas wala say maninda og buwak o kandila. Okay ra diri sa sulod, pero kinahanglan adunay 2 meters ang ilahang distance. Ya karon among naobserbahan ang dihara sa entrance murag nay nanubra nga lamisa among giwarningan nga ugma wala na ni. Wala na extension kay mag-clearing mi ugma. Nakita ra man gid usay ang obserbasyon nato nga way social distancing ang mga bata dinhi sa sulod. So ang saling lang namo ni og bahis tinabangay sa lokal og kini mga tong kapulisan ug kabarangayan mga tanod nga makontrol ni sila sir. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bisan usa ka semana na lang ug opisyal na nga buksan ang klase sa mga pampublikong tunghaan, giangkon sa direktor sa DepEd 7 nga aduna pay pipila ka mga eskwelahan sa Riyon 7 nga gigamit isip isolation center. Ang report ni Femari Dumabok. Pipila pa ka mga isolation facility nga padayong gigamit sa mga returning residents, mao ang pipila ka mga public schools ilabi na sa kalungsuran sa Riyon 7.
Mato ni DepEd 7 Director Dr. Salustiano Jimenez nga usa kini sinasabutan sa Regional Interagency Task Force. Hinuon, tagsa lang katunghaan ang gigamit patag lungsod. Gipaylo na hinuon ang mga magtutulo sa mga public school nga gihimong isolation facility sa ilang mga silingang tunghaan. Maluoy man punta sa ato ang mga LGUs. Actually, the LGUs are our partners. Kuan pa, the closest partner of Department of Education. So with that, tinabangay lang yun kay ang kaning LGU mo masay mo tabang po kanunay sa DepEd. Hinon wa man usay face-to-face nga pagtudlo kay halos modular distance learning ang modality. Samtang mibisita si Jimenez sa pipila ka mga tunghaan, ilabi na niadtong nahimutang sa lagyo nga dapit. Iyang nasayran nga naandam na ang tanan bisan niadtong nahimutang sa lagyong mga barangay. Sugod na po bisita o mga eskwelahan ay reach even Camotes Group of Islands. Nya bisita ko mga eskwelahan dito, nya lipay kay ko nga nakakita sa mga teachers ko dito busy doing the preparations. Sa pagkakaroon adunay 99.72% na ang enrollment turnouts, itandi sa miaging tuig nga 1,755,000 enrollees. Og 57% na ang enrollees sa pribadong eskwelahan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Maayong adlaw mo kini ato ang latest weather update karong adlawng Biyernes, September 25, 2020. Ang low pressure area nga ato ang gibantayan ana karon sa gilayon nga 615 kilometers silangan nga bahin sa Baler Aurora. Sa pagkakaron ubos gihapon ang tsansa niini nga mamahimo kining usa ka bagyo. Sa laing bahin southwest monsoon kung hanging habagat taga-apekto pod sa Southern Luzon o sa Visayas area. O sa tuang forecast, karong mosunod na 24 oras ang Metro Cebu, apil na gayod ang tibuok Central ug Eastern Visayas, dunay init nga tempo sa panahon, apan inubanan gihapon kini sa mga kalit na mga pagpanag-om sa kalangitan, inubanan sa mga lumalabay ug patak-patak na mga pag-ulan tungod lamang sa mga localized nga thunderstorms. Ato ang adlaw mosalop alas 5:38 sa hapon, musilang ugma alas 5:33 sa buntag. Para sa dugang update, bisitaha amo ang website bagong.pag-asa.dost.gov.ph, ingon man amo ang mga social media accounts. Dinhin lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mio Agiri og maayong adlaw. Gibisita karon sa mga tao ang bagong atraksyon sa lungsod sa Ubay, ang Rolling Hills. Nakita kini sa sitio Palayan sa Barangay Tipodo, 30 minutos ra ang gilayon gikan sa lungsod. Ang Rolling Hills na diskubre dihang nanginta ang residente og dapit nga makaabag aron mahupay ang ilang mga kabalaka ug mamaayo sa ilang emotional, spiritual ug mental nga kahimtang sa panahon sa pandemya. Naghadla-hadla ang kabungturan nga natabunan sa berde nga masagbot nga mukuyog ug sayaw sa huyuhoy sa hangin. Ningaw ang maong lugar, hangin ang huni sa mga langgam lang ang madungog, maong marelax yun ang mobisita sa dapit. Aduna usay imahen sa Birheng Maria ug Senyor Santo Niño sa gustong mag-ampo ibabaw sa bungtod. Ang kinaiyahan sama sa Ubay Rolling Hills, aduna kunoy therapeutic effect alang sa tanan. Pahimangno sa mga motorista nga mag-amping kanunay aron malikay sa disgrasya. Sama niining aksidente sa karsada nga naglambigit sa motorsiklo, diin makita ang nagmaneho niini nga nahayang na sa karsada. Makita nga nabali ang tiil sa lalaki kinsa gidara usab sa tambalanan. Samtang ang iyang motor nasarasay na usab dili layo kaniya. Nahitabo ang aksidente sa may dalan Imos ning Dakbayan sa Cebu. Matud si Yus Cooper nga mipadala sa maong hulagway. Katakdang makigtagbo ang kadagkuan sa kapulisan sa Dakbayan sa Cebu sa mga opisyal sa BJMP. Kini aron tupion ang isyu sa illegal nga drogas diin sagad sa supply nga nasakmit sa mga otoridad gilambigit sa mga piniriso. Lakip na niini ang 7 ka kilong shabu nga nasakmit gikan sa 3 ka mga drug courier niadtong nakalabayng semana nga sakop sa Rustico Igot Drug Group. Si Igot konbiktado sa kaso nga anaa karon sa bilangguan sa kauluhan apan padayon gihapon ang iyang kalihukan. Ang pagkaon dili lang makabusog sa tiyan apan makapalig-on sa usa ka pamilyahan. Sama lang niining pamilyang saberon nga ang pagkaon ug lamaw
ang nakapahiusa o nakatabang nila sa padayong pagpakabuhi. Ang report ni Femari Dumabo. YC bisan kinsa nga wa mapiktuhi sa pandemya nga dala sa COVID-19. Usa na niini ang pamilyang Sabiron. Naundang ang karinderya nga panginabuhi ni Tatay Edgar Sabiron, 69 anyos. Nawad-an og trabaho ang duha sa upat nila ka mga anak. Og na-stroke pa ni adtong Marso ang asawa nga si Maria, kinsa 65 anyos. Gawas sa inadlaw nga konsumo, ang maintenance alang sa tambal ni Nanay Maria ang ila usab gisagubang. Hinungdan nga natawo ang online business sa pamilya, ang lamaw. Tugyan kayo. Ang amog yung negosyo, kanin yung pagkaon. Tapos karon ganahan ako, di man pwede. Wala na sunod ako na nga magbuhat na ko kaning ipuanadaan ba? Ipuanadaan, i-complete ako na siya daan. Sa pagkaong lamaw, nga gitawag usab nga comfort food, kumpleto na kini sa steamed rice, linungag nga itlog, chicharon, adunay siomay, ug pagpili ka lang kung longanisa, lumpia o tosino ba ang ilakip, ug ang ilang lami ang sauce. Ang duha nila ka mga anak na nabagtangan og trabaho mitabang diha sa pagmarket ilabi na online. Call center ko sa una. Kanya karon wala na ko'y trabaho. Ako na lang ang magkuan sa online, mag-admin. Kanang pamilya, murag kanang gisod na misa, kung may glamaw ba nga, giusa niya, gisod sa kanang yang sudlanan, naami tanan dito, nga mga paninggamot na agad tanan. Nagluto og nagbaligyaw sab sila og mga sudan nga humba, bami o guban pa. Obani Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang ana sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Sa ngalan ni Bobby Nalsaro, ako si Alan Domingo. Og noy bintay ulo ng kaadlaw, Pasko na! Maayong hapon mga kapuso, happy weekend!